Ang bata sama aning tanom, kung imong atimanon og amumahon, maayo og lig-on ang pagtubo. Apan kung pasagdan, mutubo nga huyang, dali nga madala sa bisan unsang hangin ug impluwensya sa kalibutan. Mao nga ang balaang kasulatan sa Proverbs 22:6 nagapahinumdom. Bansaya ang bata diha sa dalan nga iyang pagalaktan, ug kung bisan siya matigulang na, siya dili mobiya gikan ni ana. Ug kung imong tudloan ang usa ka bata sa pag-ampo, magbasa sa Biblia, magrespeto sa ginikanan ug sa mga tawo sa iyang palibot, kana nga mga practices mahimong bahin sa iyang kinabuhi hangtod sa iyang pagkahamtong. Apan kung ang bata maanad sa pagpamalikas ug pagbuhat og dili maayo, kana usab ang iyang madala hangtod sa iyang pagkatigulang. Angay natong hinumduman nga ang panimalay mao ang unang eskwelahan sa mga bata. Ikaw ginikanan, igsuon, tigulang nga sakop sa pamilya, adunay dako nga katungdanan sa pagmatuto sa mga kabataan nga naa sulod sa inyong panimalay. Ayaw pasagdaing ang kalibutan mo ay magmatuto og magtudlo kanila. Ayaw pasagdaing ang makita nila sa TV o makita sa cellphone maoy maghulma og mag-umol sa ilang kinaiya. Hinumdumi kini, kung unsay imong gipakita o gitudlo sa imong mga anak karon, mao ning magiya sa ilang pagtubo aron mahimo sila nga sundalo ni Kristo og suga sa kalibutan or mahimo nga badlungon og salawayon sa katilingban. Usa ginikanan, tudloi ang imong mga anak og unsay insakto ug maayo samtang bata pa. Bansaya sa pag-ampo, pagtahod, pagkamatinumanon, ug may kahadlok sa Ginoo. Ug ikaw batan-on hinumdumi kini, ang pagdisiplina sa ginikanan usa ka pamaagi sa pagpangga, paghigugma ug pagproteksyon kanimo gikan sa tanang mga kadaot nga mahitabo sa imong kinabuhi. Ang balaang kasulatan sa Hebrehanon 12:11 nagaingon, sa pagkakaron, ang tanang pagpanton daw dili makalipay. Hinunua makasakit hinuon. Apan sa kapulihay kini magahatag sa bunga sa pagkamatarong ngadto kanila nga namatuto pinaagi niini. Ang pagpanton o pagdisiplina pagiya kanimo sa dalan sa pagkamatarong aron ikaw mahatagan og maayo nga kaugmaon. Mga ginikanan, dili sayon ang mag-atiman og mag-amuma og mga bata. Apan ang Ginoo magauban kanimo. Magapanalangin sa imong gugma, pagbansay, pagmatuto ug pagpaningkamot alang kanila. Ayaw kalimte, bansaya samtang bata pa, kaysa umaabot magaani ka sa bunga sa pagkamatarong. God bless you.